Ang gisaad ni Kristo nga kalinaw mga igsuon, kalinaw nga dili sama sa ihatag niining kalibutana. Tungod kay ang kalinaw nga ihatag ni Kristo gibase sa gugma sa Dios natong mga tao. Ang ato ganing kalinaw gibase lang sa atong gugma sa kalinaw nga tawhanon, iya na sa kalibutan. Nanglitan, kung ikaw sigihan gani og away, unsa may imong buhaton? Di naman ka malinawon, sigihan kag away, unsa imong buhaton? Mobiya ka anang palaaway, mulikay ka, niya magpuyo kang ikarang usa, aron malinaon. Mo na daghan kay na mga bana sigihag away sa asawa, muadto na puyo sa silingan nga dili palaaway. Ang mga asawa sad sigihag away sa bana, buwagan mubalik ngadto sa ginikanan, may dito kay pinangga siya. Daghang kay tag broken families niya moingon dayon, naka-move on ako pa din. Wa jud koy kalinaw samtang diha pa ko ato akong kaminyoon. Karon nga na-divorce nami, karon nga naka-separate nami, malinaw nako. Na, sakto na. Di mamumutubag. Dili na. Diha sa imong gitrabahuan, sigihan kag away, sigihan kag libak, undang ngitag laing trabaho kay maimpirno ko aning akong opisina. Diha sa organisasyon sa simbahan, ni ara ba sa daghan din mga libakira, daghan sa kay dinhing kusog kay manaway, bisan diha gani anang naas babaw, na diha mga hinawayon kay na sila. Labi nagdi ka kamao makaigos tono, pasiplatan ka naong ay way papil-apil practice ay kantag yung maida. Niya maigo ka ana, unsa may resulta? Undang kay haron ko magmalinaon. Ang pari sad minus na kay kolekta dinhi, libakon pag maayo. Balhin sa laing parokya, kansi ko diha. Wa koy kalinaw. No. Mo na itong kalinaw ang paglikay sa kagubot. Pero ang kang Kristo lahi gugma man. Unsa may iya? Higugmaa ang kagubot, antusa ang kagubot, pasana ang imong cross. Ayaw ipapasan sa lain ang imong cross, pasana ang imong cross. Pasabot, maningkamot di ay ang taong mahigugmaon nga Diyos nun nga paghigugma, nga ang iyang isig katao dili mabugatan tungod niya. Nya kanusa man ang mabugatan? Kung magunay na taog, linibakay, iniglibak niya nimo, libakon sad nimo, inig pamalikas niya nimo, balikason sad nimo. Munay gitawag an eye for an eye, a tooth for a tooth. Di na mao'y makahatag og kalinaw. Ang saman, matod pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na siya. Mao na'y malinawon. So ayo, kanang palaaway, sige higugma. Di ba? Matamparusan gyud kana. Ni nigtamparos nimo, nihigugma man kaniya, malinawon kang mudawat sa mga lagom sa imong naong. Motuo mo dili. Kinsay mo to, taas ang kamot. At least na itulo ka buok nito, kamong uban wa agad mo ikalinaw. Maula gini ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Maglibog ka, ingkang anong gutaong malinawon pa din magitamparos ka, iniguli sa imong bana, sikad-sikara na sa kadiha, unya wa pagi kwarta, unya sige pa ditong bisyo, malinawon ka ana. Testing lang. Anong ako may imong lalison nga di am nas pulong nas Ginoo? Mao na sa unang pagbasa ilag yung gisuwayan. Naggubot naman to. Sa man ipatuli ning mga pagano o dili. Ang mga leaders, ang mga apostoles, niingon kami nga mga apostoles naghatag kaninyo niining kamanduan. Ayaw na mo pagpatuli pareha sa amo diri mga Hudiyo kay cultural man ni nga practice.
Ang inyo rang buhaton diha, likay lang ang sala, labi na gid na ang sala sa pagpakighilawas, adultery. Likay lang na. Haron kumon tantanan. Kanindot, no? Ang ilang gihuna-huna sa mga apostoles nga dili nato sila papasanon og bugat nga palasunon. Maunay na higugma. Andam muhatag og kalipay sa iyang isig katao. Bahala nagsiya mismo nagantos. Sige, lingian na imong tupad be. Lingi aba, yung tupad na lingi. Hastas paglingi, di mo musugot. Lingi lang. Ana, kita na kasi mong tupad, no? Kita na ka. Sige, sultihin na siya. Ing na, dili tika paantoson. Sige. Sige na. Wa mo lingi ang uban. Sa tupa, imo gidin ang paantoson imong tupad. Nay kuwang nato, kuwang tas paglingi ay sa usag-usa. Mo na pirti natong gihatag nga mga pag-anto sa atong isig katao. Ang karsada nga dako parkingan. Haron lang yun imo na diyang karsada, nagantos lang imong silingan tungod ana. Ang agianang dako pagamyan kay imong yuta, kuralon gyud, igo gyud imong utlanan hangtod magtakilid na lang silang muagi anang dana. Bahala na mo diha. Di ka kamaong mulingi-lingi na nga unsa na nang imong silingan diha. Imo na nang gipaantos og maayo, hasta gani nang imong sandayong sa imong kaning kuan, imong sin, tuan imo gitumong sa imong silingan adto na mo bugwak didto. Wa ka magunahon na. Hasta nang imong mga hinugas dito sa imong lababo, ari na mubaha sa ilang agianan, dangog na kay nang ilang giagian diha, mga dagma na sila, anha pa diha mo aginod ng mga mumuho kana mga os kiampi, mga os sa kuan kay imong mga hinugas dito. Nya magsigitaw sila ing kabaho ba ni uy sa kahugaw ba ni wa sa ni sila batasan uy agianan man ni dinhi anong anhi man ni ibutang ilang tubig dinhi ana miingon sa kato bahala mo diha ayuhan na inyong daan diha inyo nang agianan basta sigurong ako dire buangon ka nya nakay kalinaw ana wa yang imong silingan na ikalinaw wa may lingi ako sabi mong kuan be imong tupad sige lingi pagkaton-katon og lingi oy di na mamukha mong mulingi god sige lingi ana lingi sige karon pangutan na siya ing na nagantos ka nako nagantos ka nako nya moingon din imong tupad dugay na dugay. O di sugod ayon ka sige sugod karon din ati ka pantoson ana maghigugma ay salamat sa namalit og slat nga naman naagitay gamay nga kalinaw ito ato ganing halin gahapon ako naman yung gikwinta ang kada adlaw kay may nakibaw mong tagpilay halin nato kada adlaw gahapon ang atong halin niabot na og 109 slots kayo 109 so ang total na nato rong halin sa DOPS 5,109 slots di ba kanindot na naapay 48,891 ka slots available. Say ko no, suway ko no og lingi-lingi ang imong sudlanan sa imong kwarta. Basig na pa kadihay tag 1,000 ana. Na kay mga tulo ka 1,000 imong palitan imong kaugalingon, palitan animo imong manghod or imo barong kuan imo bang anak ana labi na ng mga tapulan kayo imong palitan og slots kay ang moepekto diha niya divine unity, prosperity and satisfaction. Pagkanindot ana, no? Palitan ba? Naman ganiningon ako atong sa ngadlaw siya pader ako ginang gituman ako yung gipalitan hasta pangkabit sa kong bana pader akong gipalitan kay makita-kita man sa sila nako ngano man na siya aron do na mi divine unity nindot no nako kana malangit juga na klaro kay sa imong naong nga langit no naka smiling man kay siya naong pero kanang way palit-palit og kanang slat kuang kay nag mga naong
Nya karong Bernes og Sabado, karong Bernes atong tapuson atong Flores de Mayo mag Children's Congress ta. Nya ini ka Sabado mag Santa Cruzan. O dagko ni nga event. Ang budget nato aning duha ka events 1 million. Oh, kay daghan man tag ipanghatag. School supplies, nya pagkaon, nya mga premyo, na te premyo. Amo na nang gikwenta gabi, moabot siya mga 1 million. So, baligya na sa tag special nga slot. Kuan 2,000 ka tag 500 per slot. Nya unsa may title ani? Mary's Inspiring Purity. Mopalit ka ani na kay inspiration tungod sa purity ni Mama Mary. Inspiring Purity. Ang abbreviation MIP. Nya dili ka mo palit bisag naa kay kapalit, ilisan tanig RIP. Mo rest in peace ka. Bitaw. Di mo to? Sige, testing Pero nakabati. So atong pagpamaligyaan sugod karon hangtod ra sunod Domingo, special slot ra man siya. Hopefully ato ning makuan, ato ning ma-raise, no? MIP, Mary's Inspiring Purity, para ni ini karong buwan ni Mama Mary ang month of May, para sa pag-enrich sa faith sa atong kabatanunan. Kay mga batanon may atong mga bata ug batanon may atong gitirahan karon og hatag og catechesis nya maghimo tag event aron madasig sila nga mahimo gitang simbahan. Panagana ni sa future. Nganuman, kung ang mga batanon karon dili masuod sa simbahan, dili matagaan natong activities nga nindot nga pang simbahan, adto na mag-activity sa gawas sa simbahan. Mao na inig pista sa kapilya, disco gyud kay mao man na diha sa gawas. Ang activity sa pista sa kapilya mag-disco, unya magtinukhangay ang mga batanon. Ana diha mahitabo ang adultery, ang pakighilawas nga wa na maigos timing. Nga himuon unta na human sa kasal, himuon na noon human sa disco. Ilang tagilara ana. Magdisco dito, perting magbuag mga short, nya kuyo ganang uyab, siging ana-ana nya inom og beer, suyo pagamay, nya siging ana iniguli. Bisag ako anay, hindi ko kakuan. Ay kumpiyansa. Tagtudluan na to silang activity niya. Mugasto mangitag na activity. Mo na mas may pang mugasto ta para mutubo ang pagtuo kaysa mugasto ta aron mahimo na hinuuntang mga demonyo. Di ba? Tanawa karon tungod kay wa gyud kay matudloi ang kadaghanan, inig pista, hala, tari gyud, sugal gyud, inom kay mao man ang kalibutanon nga kalipay. Nya unsa may resulta? Hasi diri, sinukmagay dito, dinunggabay diri, utang diri left and right. Ang mga kita dito sa construction o sa iyang sweldo, halalabay nga to sa ruidahan sa manok kay napildi pag humagsultada. Mga bagunay pista para santos, ano man kay wa mo tubo ang pagtuo. Muna palit gid mo aning MIP haron dili mo ma-RIP. Mamatay ang imong kalipay, mamatay ang imong kalinaw, mamatay ang imong kabalaan basta dili ta mo paduol ni Mama Mary. Amo na ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo. Nya unsa may sunod mahitabo? Masud kuno ta atong bag-ong syudad, matud pa sa ikaduhang pagbasa, nagilak-gilak sa kanindot, wa na kuno didtoy bayranan nga suga, wa na say bayranan nga pagkaon, kay ang pagkaon porting daghana, ang suga porting hayaga, wa na didtoy bayronon. Libre ang tanan. Unsa may pasabot ana? Total satisfaction. O na, ang kalinaw sa Ginoo.
man mo kan. Ikatulong lingi. Lingi. Ako lagi mong praktuson og lingi-lingi. Gilingi ay mong tupad ingnan naa ka ng kalinawa. Ingnan naa ka na. Amutan na. Kanibitang pagtanaw sa imong silingan, nindot kay ning ibutang sa dinis atong simbahan, sama ning atong paghimo karon sa mga proyekto dinhi, gitan-aw man nato ang gasunod. Ang gasunod ba atong tan-awon nga dili maproblema. Dili kay ako ni kanon kay total bahala silang gasunod. Kana bitang musiar ko usahay labi na mga nindot nga mga kompanya na ibutang diha, do not leave your mess. Ana nay mga rules ba para nas gasunod napamagani uban mo ingon gyud huna-hunaa nga si Kristo mo ay mosunod og gamit. Di ba? Makaako ka din mo limpyuhan si Kristo ra bay mosunod og gamit. Ay ma-apply ni kayo dito sa inyong balay, ma-apply po na. Bisan sa panggobyerno, ma-apply na siya sa atong government. Kana bang maghuna-huna ka sa gasunod? Di ka maghuna-huna sa imo lang termino ang gasunod. Nabit ako'y nabasahan ron sa Facebook. Ako lang sa nidaig masad ko ani ay nang iyang gibuhat. Si President Duterte nibayad og 300 billion in advance ngadto sa Central Bank sa atong pipila ka mga mature nga loan, local loans ngadto sa Central Bank of the Philippines. June 11 pamantingay ito ang due date, pero iyang gibayaran na karon, gisettle na, pinaagi sa atong sa budget siguro na gikan, budget and management. Nganong gibuhat man nga gi-advance magbayad nga June 11 pamanunta, aron mahatagan kuno niya og higayon nga ang sunod nga administrasyon makabudget na sa ilang buhaton labi na pag-atubang nining nagpadayon pang gubat batok sa COVID-19 ug sa uban pang mga krisis. Kay gadto pa siya mobayad ika-11 nya karon nag-andam na ang new administration sa transition, di nila ma-appeal o consider nga naa di ay mahimong available fund nga 300 billion nga pwede nila gamiton. Nindot no. Nindot sa nabuhaton sa mga pare inig kanang inilisay na mong parokya nga kana ganing ibilin ko ni sa sunod nga pare ana kaysa kana bang istorya o man hinong ko kasuway naka-observe lang ko nga magyaw-yaw ang sunod nga pare iba sa hasta iniduro gida iniduro kuno ba pagtanaw niya dito CR siyang kwarto wa na lagi iniduro siya gidas pare dire siya nganong gidaman siya haom kuno kay siyang sampot. Sorry ha, kani nahitabo man gid ni siya pero dili ni pagpakauaw namong mga pare. Pagsulti lang is kamatuoran nga pwede kitang mulantaw sa sunod sa gasunod. Ana, unya bisan pag niata simbahan ug di ta ka maong mulantaw sa gasunod, mahimog yung bati. Na ako'y seminaryo sa una nga naadtuan dito sa eskwelahan ako sa UST, University of Santo Tomas. Ako lang gining handomon kay mura gini siya nakog amahan, may he rest in peace. Kadto si anhing Father Frederick Fermin, among rector dito sa UST, Central Seminary. Nahimo sana siyang rector sa University of Santo Tomas. Usa na siya ka Dutch ang iyang nationality. Niya pag-adto kuno niya sa seminaryo, pag kahimo na niyang rektor, nangayo siya og naabay kwarta ang seminaryo. Ang gihatag ra gyud kuno ngadto niya 500 pesos. Mora gyud kuno toy sobra sa kwarta sa seminaryo. Ay lang sang gidawat unya daghan kuno-kunong ayuhonon do na pag kunoy bayranan sa kada mga suga ana nga wap agyoy kwarta unsa man tong 500 pesos. Nakita ni niya nga kaluoy sa seminaryo, kaluoy sa bag-ong rektor nga masunod. Mao tong naningkamot siya, naghimo siya foundation, naghimo siya og mga pamaagi aron makatigom og kwarta. Pag eskwela nako didto
kuha na siya ato, padung na siya mo ending, unom na siya katuig sa seminaryo, walor man to katuig iyang term dito niya, kanini ang kuan kanang ang kwarta na sa seminaryo, pagbiya na niya isip rektor sa foundation, nagbilin siya mga 12 million niya sa seminary fund na ay mga 6 million. Mo to iyang gibilin isip para sa sunod nga administrasyon. Nindota no? Kamo, napakamuro ibilin diri simbahan. Kadang inyong kolekta mo na ibilin, inadako-dakoon ko nighog, kay nga naman para ni sa gastuhonon sa sunod nga mga adlaw din ni simbahan. Nya, mupalit sa mugslat para ni itukod sa kumbinto para sa sunod pang mga katuigan, sa daghan pang katuigan nga muanhi dinhi dili maglisod ang administrasyon dinhi sa atong parokya. Oh, kanindot anano, magilak-gilak na inyong naong inigulis inyo. Mura mo bag-ong syudad. Nga igabot sa inyo na tong hunongon ang inyong pagparking-parking dihaan ng mga daan. Ana, awa na, gilak-gilak na mugmaayo. Malagi mong nangaaw. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang labing dakong gasa nga gitanyag sa Ginoo kanato mao ang iyang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Busa uban sa mahigugmaon nga kasing-kasing moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa Santo Papa o kaobispuhan nga sa walay kukahadlok og sa tataw nga paagi, magmalahutayon silang magtudlo sa pagtuong Katoliko, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa matuod og malungtarong kalinaw sa kalibutan nga ang mga manangulo ug ang katawhan sa tanang kanasuran magugmad alang sa kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nasamok ug nahadlok diha sa ilang hunahuna ug kasing-kasing nga ang ilang kabalaka ug kahingawa mapulihan sa kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa bagong pagpunsad sa Espiritu Santo dinhi sa atong katilingban nga ang iyang mga gasa maghatag kanatog bagong kadasig sa atong mga apostolikanhong buhat, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga nahimulag kanato diha sa kamatayon, ilabi na ang mga gipahinungdan karon,
nga makasulod na sila sa bagong Jerusalem nga gidanagan sa kahayag sa Kordero sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, pinaagi niining among pag-ampo, dawata ang among mga gipangamuyo diha sa pagtuo ug paghigugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo.